Iya, talikod mo. Nay. Panagtatalo manin kakabsat, panagdadalos manin, i-ready tayo man dagito'y talunin tayo para ti bayag maapit to no summer. So mga kastoy tatati sitwasyon tayo kamit dalos ano may i-ready antay itong makamakaman no makanti laban nga talaga nagtiti pagpagnan tayo nga mapan di pagubraan ya dayo medyo dayo na kidi anahanos lang ano andan to'y papay na apo nga maapapit tayo ket adda ti pagsilpuman ti panagbiyagan nga kabsat. So agkas-cutter kami tata talon kada mais kas jadi kabisi tayo di probinsya ngamin tayo sulat di pagsapulan tayo dagito'y kakabsat. Medyo bambantay turtur dagiti pagnan tayo. Ito das-das nga kunada dagiti pagnaan. Ay tani silag ay tanu margreg to dagita bungan matay to daytan nga to nakita yung gini nakadalos dan dapay nagkapit nga banyagaw di gini kasla tuko kung nadak mamuhaan banyagaw titawag na daytan tiyami. Oh dijay makita yo ayay banyagaw apo mga manano ita laki ding ako masagsagid. So dijay tayo nga mapan part kada jay tababa dan kita ket in mula da nga kananti nuang kakabsat ni kita kasla unas kita mga daldalanan tayo ngamin. So sudah iti pagubraam mi sakta dijay muna ra kita kakadwa kon agiti tambak na ngamin igras cutter mi tanu maagisan ket hanga marigatan nga magna daja arado stati teknik na ngamin dayta. So dahito ngamin ti taltalon kumit mag-ubraak tanu maurnungan matambakan to maurnungan kita himot ni ada panam dadanong lang nakasapulang nga tambakan ko dagito dagito iti katulungan mi ti taltalon grass cutter dati awan dagito ta umpay nga minti gamit ti nga high tech dagiti pa lang kasjay pa di tabas dajay jaga dua meg tabas ni mang junior kastoy ta rugyan tayong kita kasta
gaputa aldawan kakabsat ay ket mangan tayon sa kiraos tibuksitan pati sidan tayo na munamon nga bugoong damot tilapia nga paksiw sila kuha malalay ito kasla agbasa ka lang kada agupisina ka di taltalog damo la oras ti panangan kan siyempre damo la merienda tayo dagita ni kita kada mamaun siyay pamudpud apa ka kagak mo mayo ka kangog tani ang junior na Pamayaw. Gawad. Danyo na eh. Danyo. Pau. Pau na yan. Nakaduda ito yan. Ni, ikasdi mo na yung ulam. At na nakita ka, iitalikod mo. Nay. Manong atang hadis na dito yun. Dang tawan week na. Dami. Oo. Mbos, mo. Namon nga bugoong. Apo dun sa malaw na kung sa masidiritan. Kalamot ko. Oo. Kalamo ako na ta. Kalamo. Kalamot. Damo pat nga sindak. Tapos kantay mati sili. Tani. Silian tayo. Oh. Talagang ilang na pa ilang kit mayat. Sa ito puspusan ti kalamansi. Diba ni? Kalamansi. Nagbiro ko na yung gatagan ng Oo. Siya tayo. binuti ka sili. Ano Ang pagbibirok ti kalamansi dito eh. Sa kabuti ko. No. Panahon na. Dalaga sa gasot ko doon. Kalamansi, kaburaw. Pias, may ulat talaga kita. Pulot-pulot. Oh, matimay kaya pulot-pulot dati nito. Sarapan. Dagiti kakadwa kaming ket. Ang kanupay mabisin dati may isa. Kabagis tapos dati may isa nanganon. Nagtama data tilapia. Paksiw. Native na tilapia. Talaga na. Ito, dito lang na kalamo. Nagharibisa ni Shiman. Makita. Piskaryan. Binata ko kung dahil kulit dito. Nakuanda ka na, natalikan. Ay, uy. Oh, nagsayatam. Guramit ito gidatang ni Manang Moy dito minsan. Hindi mo nakamunya nga daw gadi. Yung matang makadamari belti tasi. Ini mas kapsat. Talaga. Timangan dito. Ni. Napay sama ito ulo na. Kabagis na tinapay.
Dahil tati nagapuan namin nagbalim kakabsat. Makita yung lagi ti tambakin. Iso ti inubarak tayo nga tinambakan. Tinapalak lagi ta pagruran ti danom maurnungan. Kasi nga min lagi ti nga taltalon no kasi nga bayag dapat tambakam tano maurnungan ti tudo. Mas asa ngamin ti tudo lagi to. Awan ti niya na. Ini kita. So, silaang ti trabaho ti manalom. Anos kakabsat kano anda ti sarin tayo nga anda pagbiag kung nakili. Nakiti pagkakitaan tayo ngamin dito probinsya. Agtalon kada agmula. So magbag na kami maning nagabi din. Mga laray man ti bunga ti bayabas nga meriendahan tayo tapag nanjaw. May malala ti manang may? Na? Katabungan na. Nga ka? Bayabas ito ni. Ano? Kagkanag. Natatanay. Tangkin, mabanog ka lang nga, mabanog ka pangag na lang. Gimana eh? Oh. Tangken ka no kanya na. Ala akong tayo sakti mangan. Oh, talo. Dito iti pagpatinggaan ang amin ti service may kakabsat na eh. Mapandigay. Hanga makadanon ti motor digay. Single. Basta. Dito na eh. Oh, dito yan ti niya. Basta ti langana. Tapos digay tayong napan. So gawin tayo. Tamakay na tayo mate.